Hello guys, welcome back to my channel. Today we're going to Camiguin Island, also known as the island born of fire. So get ready to embark on an unforgettable adventure as we explore the natural wonders of Camiguin. What are you waiting for? Let's go! Kami karon sa Jollibee. Nagpaabot sa mga kauban namo. Nakakaroon sa Agora. Mga expected siguro mga around alas 2 na nato sila dire. So karon na kami upat kami karon dire. Nami karon dire sa Jollibee nagulat. Upat ni kabuok. But kung klaro ba niya, di mo maklaro ba. Okay guys, naatman na nagkaroon sa Mars. Tangi man. Barot ko kita kuan. Kana sa ganit tawo. Unsa may ingon sa tong biyahe karon ba di? Bagutin. Iko di. Utin. Ya, ako pag-podcast. Lubat. Iba ka, wala sa dapat. Sige, strehan karon ng Lubat. okay, gubat. Ang story sa Camiguin ba? Tong story ba? Story. Story. Jay, po story. Gaji. Dito mo tong gistadian kagabi ba? Oh, yan eh. Tagias gini ako to, tagias kami. Sino wala ka bato? Sabi, ano mo may nasa tong biyahe karon? Tulog ka wala? Shy type yung migo na. Wala eh. Wala mo. Dalaga na. Ano mawala mo yung dalaga? Uy, wow, magnina. Pag-abot, nagkaligo na na. Ligo na dali ko. Nakita. Ay, puta. I turn around and everything has changed. Yes, we arrive at Mantigi Island. Ha? Kapo na ka? Ito yun. Tapos kung magpagayad mo, good for certificate. Ang guys, 300. Oo, gusto ko mangitag pang For safety first na sa inyo. Ito na pawikan na ito? Ani ata karon diri sa Mantigi Island. Grabe ay. Welcome mga higala, ani ata karon diri sa Mantigi Island Eagles Club. Tingog sad mo? Hello. Tingog sa walo. Hello. Island.
Hey, what's up, man? Okay guys, na Yo. We're going to Sanctuary. mag-snorkeling mi karon. Murag lami nga experience kay layo kayong gahe. Wa pa yung mga tulog. Mga tulog ha, Partida. So, sa Okay, community ma-upload man eh. Masailawan na lang ko, gasto na yun eh. Okay guys, kita kits.